Ngadto sa atong Bikaryo General Monsignor Boy Naron, sa ato nga Chancellor of Economos sa Archdiocese Father Jennifer Ondo Roma, sa atong Rector sa St. John Paul II College Seminary Father Giovanni Banit Cañete, Father Quincy John Sondona, atong Vice Rector of Dean of Studies sa John Paul II, Father J.C. Langgam, Prefect of Discipline, Father Arnold Daplin, Spiritual Director, sa mga Parish Vocation Committee, mga pari nga nakaroon dinhi, mga seminarians o sa duha ka seminarista nga pagasuluban karon sa sutana, sa mga ginikanan nila natong tanan maayong buntag. Usa sa nakapahinutlog gid nako sa unang pagbasa mao nga sa dihang ang pagbasa nga kinuha ni propeta Isaías gahisdot nga ari diri kay mao kini ang dalan nga imong subayon. Unya ato pod nga mahinumduman nga kining maong paghatag og istorya ni Isaías nga ari diri kay mao kini ang dalan nga imong pagasubayon, usa kini ka pamaagi din gipahinumdum kanato nga ang Ginoo dunay concern. Pero sa kinatibuk-an gyud ang unang pagbasa, si Isaiah continues to comfort the people in exile. The prophet gives them hope that a day will come when no more tears will be shed. Instead, the abundance of food as well as the abundance of water will be experienced by them. On that day also, the Lord will heal the wounds of the people. Notice that Isaiah is actually telling the people of the coming of the Messiah. When the Messiah arrives, there will be an experience of abundance of food as well as the abundance of water. Healing also will be experienced by those who are wounded by their oppressors. Bible scholars as well as theologians would say that the experience of abundance is actually the image of heaven. No more tears, no more restlessness, no more pains. We experience absolute peace in heaven. Muna nga kung dunay namatay, dayon kitag ingon nga, may you rest in peace. It is really a prayer that the soul of the one who died may have entered heaven. Anaa ang timos og tiunay nga kalinaw og kadagayaan sa langit. Our first reading would like to emphasize the role of the shepherd to follow him. In fact, whenever the sheep would go astray, the shepherd would say, "This is the way, walk in it." The role of the shepherd is assumed by the seminary formators. They are here as good shepherd who will guide the sheep, the seminarians. Their way of living is a testimony of how the sheep would live when they would become shepherds themselves. Hope our shepherds in the seminary are giving good examples to our seminarians. But just the same, we are all on our journey. Sometimes the runner stumbles. As such, for you seminarians, follow what your shepherds say, but do not follow the evils you would sow on them. Doon naman yun tayo apan sa kinabuhi, hinaot maningkamot nga mausab o maghimulsor, aron dili kita mamahimong mga buta nga giya sa mga seminarista. Para sa mga seminarista, act maturely. Be matured in your outlook, in your formation. When you observe something not good from your formators, say to yourself, I will not follow it. It does not promote growth of the church. Love the Roman Catholic Church. Do not destroy the honor and dignity of the church.
Again, I go back to what the prophet Isaiah said in the first reading. This is the way, walk in it. The role of the formators to point out the way. The role of the formandi to listen to their formators. The gospel is very relevant for this occasion. St. Matthew wrote that the great good shepherd, Jesus our Lord, told his disciples, the harvest is abundant, but the laborers are few. So ask the master of the harvest to send out laborers for his harvest. Daghan ang Katoliko, pero gamay ra ang mga pari. This investiture serves as a reminder that indeed there are young men who respond to the challenge raised by Jesus to his disciples. Ask the master of the harvest to send out laborers for his harvest. This investiture is a step, a preparation for the coming another event when they will be sent out by commissioning them through ordination to priesthood. As you receive the sutana, purify your intentions in becoming a priest. Make resolutions and see to it that you give your total, absolute commitment to become a priest. I could still remember and very fresh in my memory when I was a third-year college, third-year philosophy, when I promised to the Virgin of Fatima and to the Lord that I will be honest, sincere, and committed in my formation. From that day on, I do not complain. I do not murmur. I listen and obey my formators. A seminarian who keeps on complaining has no future. Obey and reflect what your formators say. Again, a seminarian who keeps on complaining has no future. Obey and reflect what your formators say. Kung magsigi mo o complain, magsigi o bagulbol, inigpare po ninyo, mga seminarista. Magsigi lang po mag-complain, magsigi lang mo magpagulbol, ngadto sa inyong obispo. Magsigi po mag-complain, magsigi po magbagulbol, ngadto sa inyong kora paroko. Mauna nga, if you are always complaining, if you always murmur against your formators, maayo pa nga di ka magpadayon, kay mas himo maayo pa nga malinawon ang seminaryo, malinawon ang simbahan, malinawon unya ang presbyterium, kay ikaw wala mapari, kay kung mapari ka ngang imong kinaiya maurang gihapon, what you are now will also be when you become a priest. Wala may mausab nimo sa imong kinaiya, sa imong pagkapari, inigkapari na nimo. But if you have the determination with God's grace, nga mingon ka, mag-usab yung ko sa kong kinabuhi, magtinarong yung ko sa kong kinabuhi, dunag yung milagro nga mahitabo sa tong kinabuhi. Pero ampo-ampo lang ka, kunya luhod-luhod pod, kunya nagali ang kining pare, formator, baw-baw, nya piyong-piyong, nya kanang paminaw-paminaw kuno, pero nagtalikod sa formators, dayon og istorya dautan, unya mubalikas ngadto, inadto na dito sa dormitory ug uban pa. Wa gyud kay kaugmaon ana. Wa gyud kay kaugmaon ana kay inikapari nimo. Mao-mao ra gyapon ang imong kinaiya. Kadto niyang seminarista ha, kanang seminarista niya nga magsige og complain, magsige og binastos, magsige og unsa pa na. Pero pare nimo kung mapari manggali ka, kung makalusot ka, kung dili ka madakpan ni Father Banit, o dili po ka madakpan ni Father Josol, o dili ka madakpan ni Father Marvin Osmeña, o dili ka madakpan ni Father Quincy Jones Ondona, di man po dakop-dakop diri. Muna kung magpari man gali, magtinarong,
kunya mag-usab sa kinaiya. Bisa kanang imong anak, kanang inyong anak nga kanang magsige o kining kana ba magsige lang magbinuang nga magsige complain, inigbinyo ana. Ang iya pong sigahan og complain, ang iya pong asawa. Mauna nga mga ginikanan tudluin ninyo nagasige lang kag complain. Nya kana ra bang anak ka og makatrabaho na pagkalaog ra ba ng anak ka. Di na mo paambit nimo. Unya ini maka magsweldo na. Mangutana gali ka dong sweldo day nimo o day sweldo nimo. Dahil ingon nga pero gihatag mo to nako sa akong asawa. Munay kanang bang magsigig bagulbol, munay tao nga laog. Pero ako na din higot. Ang una yung mo bagulbol nga si Father gasige lang og kining na mga project sila tag-amot. Pero wag na mo amot kana magsigig bagulbol. Wow, mo na unang dili mo amot. Mo na nga kanang mga bagulbulan nga seminarista ayo nag-i-promote kay kapoy. Nigabot na sa presbyterium kapoy kayo na. May pay kining pagawason lang na, buhato na lang na nato og kining sana bang lay minister lang na kay aron dili po adto na po dito kay lay minister lang na kay pagkasapok maghatag og problema sa simbahan, maghatag og problema sa presbyterium. Sus, Ginoo ko. Muna Mark Ben Sereno and Joniel Pacquiao. Remember this day, December 5, 2020, as the day when the church responded your intention to become priests by giving you the privilege to wear the cassock, the sutana. This is your physical outward identity as persons who want to become priests of the Roman Catholic Church. The sutana, the cassock, is white to remind you to always possess the purity of intentions and to avoid doing evil. Keep its whiteness and do not allow the dirt of sin to spoil its honor and dignity. Take care of your cassock or sutana, but much more your interior self, your very self, to be always pure in intentions and reflect the meaning of your response to God's call. Para sa mga ginikanan ni Mark Ben Sereno o Joniel Pacquiao, para sa mga ginikanan, hugti ang inyong pag-ampo alang sa inyong anak. Buhata po ninyo ang inyong responsibilidad nga mogiya kanila. Hinumdumi nga kamo mao ang unang mga formators, una nga mutudlo kanila. Sanglit ang mga ginikanan, mauman ang unang magtutudlo sa pagtuo ngadto silang mga anak. Tudloi gyud ninyo inyong mga anak, inyong anak. Kung mutapol gali ni og simba, pukawa gyud, bubuig tubig aron makatindog o musimba gyud. Nahinumdum ko sa akong papa, si Papa Ireneo. Usa ka adlaw ni ana Sabado Santo kadto, ang among banay gitugahan nga moandam mo decorate sa imahe sa Birhen Maria nga gamiton sa sugat. Gasugod ang among angkon ana niadto pang 1976 ug hangtod karon kami mo'y gitugahan dul-an na sa 44 ka tuig. Ang komunidad muduyog kanamo panahon sa pagtukaw. Sabado sa gabi ana ang pag-ampo, pagrosaryo. Ako, seminarista naman ko, 1974. Tungod lagi kay gabi, natulog lang ko sa among balay. Mga alas 11 sa gabi, gipukaw ko ni Papa. Unya niyon siya, mata, og adto sa kapilya. Tuod man, ni mata ko, ni adto sa kapilya. Unya, gihatagan dayon ko niya, rosaryuhan, og niingon, ikay pangulo sa rosaryo. Human sa sugat, ang akong papa nitawag nako og niingon kung mag-ampo tarongon sa imong pagpangulo gabi sa rosaryo, lupit pa'y train nimo kay paspas ka kaayong ni ampo.
Unya, in English pag yun, ang imong gigamit. Wala makaapil pag-ampo ang ubang mga tao. Namati ako sa akong papa. Una gyud siyang magtutudlo sa pagtuo. Ako gitong gisilsil sa akong alimpatakan nga we have to be kinahanglan gyud nga naata sa katawhan. Nag-in-English ko kay primero god, giingnan man ko nga ang misa in English. Nga gagahapon nag-text naman pod nga kining binisaya na pod. Kapoy ko gayo og kining usab sa akong kining humili, pero ang unod maura man ni nakasabot mo sa akong humili. Wala gyud gamay ra gyud ang nakasabot bisan ang seminarista kay tulura ka buok ang nitubag. Mao na nga kinahanglan gyud nga atong ipahaom ang atong humili aron makasabot ang atong katawhan. Unya mao ito kay di man ko magtuon og binisaya sa rosaryo. Muna nga kamo mga seminarista pagtuon mo og binisaya nga rosaryo, unya adto sa inyong komunidad kining seminarista mo'y mangulo sa rosaryo nga tudloi gyud ay mo ka ikog nga masayod gali sultii kay inigpari ani nila magisod naman mog sulti mahadlok naman mo o mga pari pod ay mo kasuko kung kining tudloan mo muduol ninyong inyong mga parokyano kay dili gyata omniscient ba kada bang nakahibalo sa tanan di man ta nakahibalo sa tanan mo na nga kung di may parokyano nga muduol nato atong paminawon unya kung di may punto ato pong usbon ang atong kinaiya mao niha Mark Ben Sereno o Joniel Pacquiao adto sa inyong kapilya kamo gyud mangulo dili kay magsigil mo tan-aw unsa naman mo di murag ingon nga humana kadugay pa daw humana dili kamo gyud mangulo kamo gyud mo tambayayong sa pare o sa kining in charge bina sa kapilya dili kay kamo maoy kining gatan-aw lang kay ang magpare kinalan makahibalo unsay buhaton ang mga ginikanan mogi unang magtutudlo sa pagtuo ngadto sa ilang mga anak ug ang panimalay mogi unang nga silid paaralan sa mga anak o sa may silid paaralan in English mo rin first classroom o sa silid paaralan Ma'am Rose na in English gihapon kining kana nakasabot man mo basta mo na so ang ginikanan mo unang magtutudlo sa pagtuo ug ang balay mo unang eskwelahan sa pagtuo to all seminarians the Archdiocese of Ozamis needs you are the clay to be shaped by the potters you are here in the seminary listen and obey your formators. Take what is good and disregard those which will not help in your growth, in your preparation for priesthood. Seminarians, as you take the challenge in responding the call, the harvest is abundant, but the harvesters are few. I ask you too to be matured in your commitment to become priests. This is also true to Mark Ben Sereno and Joniel Pacquiao. Be responsible, be committed ngadto sa mga ginikanan ayaw gyud mo pagkuno-kuno nga inyo gyud iampo ug tabangan ang inyong mga anak aron sila mapari iampo sila unya kung mapari sila dubliha pa ang inyong pag-ampo dili kay mingon nga ay napari na kong anak dili na ko moampo dubliha pa kay ang pare mas mugwapo kada bang ang pare inigmisa niya bisag iyang naong murag takuri gwapo na kay natanaw sa mga parokyano bukdong na muna nga bahalag takuri ang naong sa imong anak nga itom na kaayo nga maglusganay na galina pero para sa uban oy mura na si kuan mura nag mga artista muna nga iampo dublihang ampo sa inyong mga anak nga kung mapare dubliha pag yun
Finis Junior noon, gwapo-gwapo man. Si Mark Benford, gwapo-gwapo man. Inana, dili man yung mga naong og takuri. Mga naong may mga termos nga bag-o. Di ba? Muna nga, ipadayon ang inyong pagtudlo, isip ang inyong papel nga unang magtutudlo sa pagtuo. Salamat sa itong mga formators, salamat na itong tanan, kay daghan-daghan at ang pari. Nga daghan naman punta og parokya nga itong ablihan. Sa tibuo karon nga Archdiocese sa Osamis, doon na natay 26 ka parokya, unya 3 ka kining mission stations. Muna nga doon na patay ablihan sa Villaflor, doon na patay ablihan diri sa kining Santa Maria, muna diri sa Tanggob, Villaflor dito sa Oroquita, nga Santa Maria diri sa Tanggob. Muna nga nakinahanglan pa tayo dagang parokya nga doon na po yung mga kabukiran nga ato pang paablihan kay ato yung tumanon paminawon ang gisulti ni Papa Francisco nga mingon siya, go to the periphery. Unya ato pong hinumduman nga ato yung buhaton nga gitawag og basic ecclesial community, a parish within the basic ecclesial community. Muna nga nakinahanglan gyud daghang pari kay kung dunay mapari, doon naman po'y mo-retire ang magpabilin tang batanon, magpabilin day kong batanon nga, mag-64 naman ko. Unya, 6 years from now, 70 ta. Unya, muna nga, doon ay mapari, doon na po'y mo-retire. Ya, doon na ba po'y kuhaon ni Lord? Muna nga, hindi lang ta mag-ampo po nga kuhaon ni Lord. Pero, mauli ka matuoran. Muna nga, mag-ampo ta, dili mag-ampo nga kuhaon ni Lord, dili ayaw mag-ampo ta para sa mga seminarista, unya mag-ampo ta para mudaghan ang pare. Manindog palihog.